amo po tag daghan kayong sili guys oh. Atong harvest og hurot guys kay atong dadon sa atoa. Pwede dyan yung daghan na. Wa ni sa atoa guys. Ato ni pamupo og hurot kay atong dadon sa ato. Daghan na kay kung kinuha. Ato ni punon. Ugmada. Punon tayo silupin. Ulo sinog. Gracia. Awang atong kuha guys. Kurting daghana guys. Wala na sa tuwa guys. Nara diri sa buhol. Nara diri silang manang. Isang. O diba? Ano gimgiwat? Oh, nga ginulit. Trabaho na sa gugma. Trabaho na sila. Alay ka mahuran ng lawas. Huwag ka nung rabot ka pang lipstick. Lipstick yung dali-dali dito. Ang picture mo. Tagay-lipstick Tagay-lipstick atong manang. Ang atong manang ay wag natiguang. Kamera may natiguang ani. Ayaw, matiguan na padsot. Mapukang na ko'y bali. O, naka-head-head. Wala na mo palitin. Meng! Dari, di bayad sa utang. Ha? Ayun ka, ayun ko hid-hid. Bayad sa utang. Maura sa na. Pati, sa nasmanang ning. Bala, way ka bayad sa utang. Bala na siya nagpariban, tagang-graduate meeting. Maura Masaya dyan. na siya sa graduate meeting. Manhid-hid naman na. Lagi. Mahutay na lagi takot sa nilang ipang-head-head. Hid-hid lagi. Usap na hid-hid ni tayo, kaya hid-hid ko. Ay na lang, ay na lang guys. Ay na lang. Ay na lang. Ay na lang. Original ang tapoy. Jod, original jod na. Ay na lang, apil-apil. Lami jod na original. Magpakuag buhok nyo. Amo to niya tres, nagbisitang manag. Ay na lang. Ito, Amerikana. Amerikana, yung bisitang na isa. Oh, sa mahilig ko. Italikod na noon. Mura magkuhan hadlock man. Mata juga tanaw nito. Bito. Buhang buhok. Black. Black ba? Huwag ka mo na sa dago. Hindi lagi ko mag-black kayo. Ang puti, dali kay makuan. Dali kay maklaro. Dugay man ta makapatinog balik. Mani siya kay, di kay kuan, siksi. Napikaya mo sa basuro, matiguan kayo. Ang kita karon sa Kanya mo malagi ka matiguang lagi maura malagi gihapon. Ay, mahal ka Sparrow, tag 350. Pero, Ano sa minito, magtagpo, sige, tumbang. Oh, lami kayo akong pansit, luto siya gano'n. Ala, kala, minintay, magluto tag tama. Kala, may paninintay, pero may Oy, masuka. picture itong nalit, oh. Nalit ba? Parisay itong rin na ron. Kay Ska, puro pa ka ganiha. parisay ito, bitaw. Relax ah. Papa na siya nagkaos. Oh, lubagi itong coke. Ano itong coke na eh? Lubagi ng coke na. Ibigos baso. Wala. Coke baso. Yan, lubagi. Ipainom hing. Oh, kana. Yata ka. Ano bitong di magpadugay-dugay? Ang kanina magpadugay-dugay. Ang sobra na ninyo ha. Kasi nakuna. Wala nagyaw-yaw guys ha. Istorya rin. Istorya rana. Istorya rana. Wah. Wah na masoko ay istorya rana. Para Parehag hapon ba? Para. Mga mo na istorya rin sila sinitay kung sinitay. Ingo na sinitay. Ikaw lang ito paminaw boy. Masa ito istorya ang ninit. O nitay. Unsa? Wag ka kakuan na. de nana ko. Nag-istorya ming man na nga kung gingnan nga manang ang sit-up ni Garijen. Yang bagaton ni nagakadlaon si Kuan Garijin kay si Garijin usakay ni Amay nya kanang gasolinaan lang. Ni tawag mas manang pagka Bernes nga di kasugat si Kuan. Di kasugat si Amay kay trabaho. Naibawa na bitaw na yung trabaho ngano nagpasalig man. Mo man naman ang ilang sit up. Nganong ginan kung manang aw si anam nila niya kasabi. Oh, wala ko kay ba sa ilang sabot. Ako po, istorya ko ha. Taho lang ba sila po sa
ang eksperyensya. Ayun, kuha mo ko na nasaban. Istorya raw ako. Bisan po bitaw ka ng musaan daw sa hayon sa nandiyo di kalikayan. O nga makancel jud. Ako, wato ko'y plano nga musugat ni Zonitay kayo, wato ko'y bisag usa ka dako sa pagkatinuod lang. Imo tatong giing na ni Tay, ari kay ako gas. Dili ako siya ginan. Nausa ka naman sa sige kam lasang way gasolina. Ari diri ka ako mo gasolina. Pero may malakang sinaw. Aw. Pero may malakang wa. Pero may bitang sinaw. Nausa ba sa kayo sige malakang wa. Sige malang wa. Hapon lagi. Ari diri ka ako mo gasolina. Ingnan lagi si Nene. Ano ni confirm man jud siya Oh, na wala juga ka kuan. Dili jud siya kadto. Kami, nakakadamo to. Tumuto na sa kumpanya din na isaha. Dinana nang tako ni Ande nga. Ande, Di kay nakita mo. nagkasaw mong gud po tong kwarta si padana ko kay mo tong ning gawas gyud sa sadso kay primero ng pamisa ko. Karon ingon mo rin sa katawo nga ang akong gusto ipapalit katong dako kay daghan ta. Di nagdugang ko. Murag matigi-tigi ba? Unsa mo na si kwarta, na yung sa mo na si palit og lamas ikaw. Sige mo to ning ulig sa. Eh, po siya. Tangad lang man nang na makita. Day, dakhan day. Dapat sibuyas ang tingan, no? Unam de sibuyas, wala Mamay, akong pansit, sobra na wagi ako, Day, bukbuk na. sibuyas. 300, isa ba? Sumoy. Naho pa day Nangita ang tugog sibuyas. 300 ka pen, halari palit og ahos og siboy, Bombay. Punan na naman nang pila ka ha. Ikaw mag-iyo, pila mo ipuno. Zawad, 1,000 ka. Ikaw, kana lang sibuan. Mao. Mo to na tagi-tigi na nadihado taon po dago sa katawo. Nikoles niya yung sama. Huwag na ko mawidro ang hingi pa dang katimar. Yang palit taglamas man kay ug maapikin na yang wa ba dumuan silang hingi sa bayong tabang yang ko. Ama tong ato mig hapon na nagpalit ni lamas. Kana lay gamitan ng igpupuno. Katong nauwahe mo to sa ipuno sa baboy. Ama to giilis karon na amo lang gibilin dito Nelson kay offline mo pud pag withdraw niya gahapon. Kay hapon naman. Ang si Nelson ay nagdaghat to. Mo to yung rason.